kadaugan nga naangko ni Misamis Oriental 2nd District Congressman-elect ug kasamtangang gobernador nga si Bambi Imano, padayon kining nanerbisyo sa nahabiling adlaw sa iyang termino. Sa radio guesting niini sa Lambo Misamis Oriental program, kauban niini sa paghatag og oras ang mga igsuon niining mga Imano nga gilangkuban nila Taguluan Mayor-elect Attorney Nadia Imano Ilipe ug CDO City 2nd District Councilor-elect Evie Imano. Usa sa gihisgutan sa maong higayon ang nagkadaiyang mga programa o proyekto nga paabuton sa katawhan sa umaabot formal nila nga paglingkod. Gani pagsiguro ni Governor Bambi ngadto sa tanang Misamis nun nga wala sila nasayop sa pagbutang sa posisyon sa muhulip kaniya nga si Governor-elect Peter Senior Pedro Onabia. Ang awa gid masayop ang aton ang kalalawigan sa pagpili sa iya kay gawas nga iyang gipasalig nga padayon tanan ang atong mga proyekto, programa na mas daghan po siya i-introduce nga bag-o. Kumpiyansa sab si Governor Bambi nga labuan pa ni Governor-elect Onabia ang mga nahimo sulod sa iyang pamunuan ug ang pagpadayon sa mga maanindot nga proyekto ug programa nga nasugdan na. Yeah, I will be gone but I don't believe that you will meet me because the person who will be replacing me, ang atong bagong gobernador, mas maayo man kay kanako tingkay. Nagtuo ko nga mas daghan gani ang iyang mahimo sa lalawigan sa Misamis Oriental. Sulod sa siyam katuig ni Governor Bambi Imano isip amahaning lalawigan sa Misamis Oriental, nahipatik na sa iyang kasing-kasing ang pagserbisyo kutob sa iyang magahom. Ug niini dako ang iyang pagtuo nga mapadayon sulod sa umaabot administrasyon ni Peter Onabia. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Regian Amor Maygay, alang sa Miss or Balita.